Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad kay kagahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, si Engineer Henry Alcantara ni ay mga gipangyagyag mga higala. Gibasa niya ang iyang affidavit atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Unya, medyo ni ay mga controversial nga iyang gipang-mention. Humani ana, gidasa ni Secretary Remulla dito sa DOJ alang na mahigala sa dugang mga pangutana para sa Witness Protection Program. Ug unya, matud pa kagahapon doon na mga pasakaan o kaso. Ato ni hatagag pagtagad doon, atong evaluate mga higalag maayo. Kay kung doon na gyoy mga ebidensya, apil ini mahigalang na mention si Undersecretary Roberto Bernardo, Undersecretary sa Department of Public Works and Highways. Apil nga na-mention si Senador Jinggoy Estrada. Apil nga na-mention si Joel Villanueva. Og niya pa'y uban. Hasta si Saldico na apil pag-mention og niya pa'y uban. Ang pangutanan dako iniron, muragwa man mahigala ma-mention si Romaldes. Ang angay ligsan-ligsan. Pero mura baka ning ato ning evaluate og maayo hawa baka ini mga higalay gilikay-likayan. Ato lang ni agi kato katawa. Nan kung tinuod mahigalang mga sad-an ni dunay dokumento, okay, go ahead. Pero kung mura gipili-pili ra sad ni, medyo lisod sad. Ha? Kini mahigala ang direksyon sa investigation atong panid-an og mayo kay medyo mayo og si Lacson Dyke iya nagiklaruhon gini. Kay otherwise ang mga tao nagtan-aw man sad. Madaot sa credibility ng Lacson ani og mura og pabor-pabor baka ning iyang dagan. So may ni mga higalang maklaro gyud, no? Dunay maligsan mura man sa ubos balibol aranan og si Saldico mahigalang murag ilan na ning tugyan siguro sa kadautan day. Duda ko ini kalakihada nga mura og nisibat Saldico to sa Amerika karon wa na sa Amerika kabuthain na. Nya siya na lang po idutan sa tanan total wa naman siya dinhi. Kay magbagulbol mga tao og ang Senado sa Senate ra mo inay maigo nya ang sa lower house way maigo. So, unsa man ni nagana ron? Mo ni atong karohon ha. Safe na ba mahigala ning uban ani di pa? Gahapon na puno mahigala nga ni Bong Revilla. Adios, murag di pa man safe di ay. Ang pangutana iron kins Martin Romaldes unsa man ni safe na ni? Niya ang pamahayag mahigala tipik o kabahin sa affidavit ni Engineer Henry Alcantara. Katong bus Henry nga makaingon kag sana all kay mag-birthday mahigala dunay regalo nga Land Cruiser unya og magpasko dunay regalong GMC. Lain pod mahigalang birthday magregalo og patik nga relo makaingon lang sa ta mahigalag sana all. Makaingon sa tag bidano kanindot di ay nga magsigig birthday. Straight to the point. Atong tagsa-tagsaon. Unahon na to mahigala ning pagbasa sa affidavit. Part mahigala sa testimonya ni Engineer Henry Alcantara kagahapon. Kining engineer mahigalang district engineer nga regaluhan sa assistant engineer mahigalang GMC nga sakyanan regaluhan mahigalang Land Cruiser regaluhan og patik nga relo nga tag 5 million. Tinagakay mo na sila. Pero karon ni ay mga kanta mahigala nga murag nagkaparihan na ilang kuros. Itagak ang mga senador. Well, kung tinuod nga doon na mahigala yung mga matrace gyud, okay. Dili tabon-tabunan. Sa kinsa pa na nga mga senador. Pero atong analisaron og mayo kay mura man diri sa lower house, mura man magwa naman ipulsog ayo to mga congressman nga naapil. Straight to the point. Kini mga projects mga kaigalaan tibok nationwide ba yan eh? Nationwide ba yan eh? Ang problema sa baha mahigala nationwide ba yapon?
O kini mga congressman makigalaan o mag-istorya tag tinuod. Di man ni mahigala katuuhan nga dunay magtikaw-tikaw diha sa imong distrito karon, dunay mga heavy equipment nga naa sa imong distrito nga wa kakahibaw. Ha? Maingon man gyud ang congressman na asa man ang akong parking fee ani. Pero mura man og namingaw dapit diri mahigalas kuan ang attack di aman sa Senate unsa bay tuyo. Ayay. Ang dili sa lower house mura man mahigala og si Saldico raman mga kagala ay gi laog sa tirong ining kalakiha kay day usa ka congressman nga dimension di man incumbent. Ha? Nya timan iha. Aron di ta malipat. Timan ana to nga under the Constitution, under Article 6, Section 24, Sections 24 or 29, ang power of the purse di sa Congress, particularly sa lower house of Congress. Busa kung dunay mga anomalusong mga insertions, di mahimo og wasaloy apil. Karon mo na magsisaldi ko ramang usa ining kalakiha mo ilaw stirong unsa may direksyon ka ining maong investigasyon. Straight to the point. Ha? Ang atong punto nga kinsay maligsan-ligsan. Ano bang wa bay pili-pili ba? Mura man mahigala og kinini ang likayan ang uban. Maghatag ni og kanana ang ideya sa ubang mga congressmen nga pwede ra di ay ani og mopadayon ta ining atong buhat basta importante mo align lang gyud ka sa administrasyon para di ka gukurot. Ora magin-ani ni pag-istorya ha. Ato lang ning tagag pagtagad mahigala ha. At as of now medyo do na magutay mga mabantayan nga murag kuan ba. Ha? Pero okay. Atong tagaan gyud pag benefits of the doubt kining ilang investigasyon, maklaro man sa unahan unya. Maklaro man sa unahan nga oy mura maglahi may dagan. Mana importante kay leadership sa Senate. Importante kay leadership sa Senate. Importante ang chairman sa Blue Ribbon Committee unsay direksyon niya sa iyang investigation. Asa man padung ning atong investigasyon? Padung man ni sa pag-imbestigar gyud sa mga kurakot or dunay direksyon ani nga ang tirahon kadto lang kontra. Ang dili kontra, okay lang. Muna ang atong karohon ha, atong bantayan ay magmaayo mga sukitig paminaw kay mabantayan taman eh. Ha? Maklaro taman eh mga kagalaan. Straight to the point. Now, atong ipadayon kining pagbasa sa affidavit. Kaya ana unahon tao sa ni kay na may mga na-mention nga mga senador. So kung masuportaran ning mga dokumento di okay. Ha? Testimonya ni Engineer Alcantara. Unahon tao sa ni mga kagalaan kay na-mention din si Yusek Bernardo, Undersecretary sa DPWH, din hina-mention si Jinggoy, din hina-mention si Joel, o din hina-mention si Bong Revilla. Straight to the point. Okay, ato nga paminahon ko no, names. Ang tipik lang, tipik. Sige, kana. Okay, go ahead. Asa mga kuala ni? Audio, sige. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 taon. Subalit nitong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan nyo ngayon upang tumulong ng buong puso, abot ng aking makakaya, upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararamin po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwala sa aming ahensya. Hindi ko na po titingnan to. Ito po ay galing sa puso ko. Nangangamba po kasi ako sa seguridad ng pamilya ko. Ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Nihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggit. Okay, phrase dong, phrase. Kini ang tuyo ano niya mahigala nga maproteksyonan siya, maproteksyonan niyang pamilya,
para maka-apply kini sa Witness Protection Program. No? Aside na mahigala nga gikan sa kasing-kasing kuno niyan isigluwas na sa kaugalingon ron indekin. Ha? Si Bryce mahigala iyang luwason iyang kaugalingon aron niya maka-apply sa sa Witness Protection Program. Hasta na sa Alcantara karon kay malalim ka ba mahigalag mapriso ka? Straight to the point. So iyahay ni karog luwas, bahala nag mga priso mong uban din ha, basta kami maluwas me. Ato lang iagi katawa mga higala ha. Mao na ni ang iyang pamahayag mga sukit tig paminaw kay medyo kining sa Alcantara mga higala kon man mao lagi na kung mag-birthday makaingon kag sana all pero mo-donate pa po ni sa simbahan, naka-donate pa po ni nabara nga pick up. Medyo may pagka-Diyos noon dahil po ni kasamang kay buwahan makahangyo sa dito sa shrine nga iampo na niya nga dili lang intawan magsigig uwan-uwan og dili mo baha. Aron medyo dili mapasanginlan og dili madaling mailhan nga mobaha nga dunay substandard nga mga project. Ingon ko si Bryce Dekin, tanan project sa Bulacan, tanan. Why namisik? Tanan projects may gala substandard. Ang uban ghost, ang uban substandard kay dunay obligasyon matag project. Tiya mo na. Unsa pagtarong nato ining atong kalaki ining kalakiha mahigala? Unsa pagtarong itong nasod mga sukit tig paminaw nga umaoho ni? Tanan project na obligasyon. Gibahin-bahin na ang komisyon, bahin na ang korta kana para kang kuan. O gipundok-pundok na kasamang kay. Atong paminaw tiwas si Alcantara, no? Unahon ta sa ni mahigala. Okay, proceed names. At ito po ay malalaman po natin ngayong umaga at ako po ay in good faith sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Simulan ko na po ang aking pinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Yusek Bernardo taong 1997. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Yusek Bernardo. Nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ito po, ang unang taon po, 2022 ay 350 million po. Ang kasunduan po ay 25% po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba. Dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ang aking boss. Ang iba pong sistema, sa simula po ay nagpapabigay po ng taon na lang pong 10%. Pag po lumabas na po sa pag-NEP po. Tapos po, ang kabuuan po ay paglabas po ng GAA. Pag po sa GAA, may lumabas na wala po sa NEP, ibig sabihin po nun, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Okay, freeze dong. Tawa, unsa kang ngilngig mga higala? 10% na daan kung naan na sa NEP, National Expenditure Program. Wa pa na mahimong balaod ha? Kon pa na, gisabutan pa na dito, gibudgeting pa na dito. Nagsige pag deliberation dito, mao ni para dito ni sa Bulacan, ana. Inana kang ngilngig. Muna nigabot mahigala sa pag-award, to na, another na, 10% na gudaan. So kung ang project mahigala is 100 million, ang 10 million na nihatag na yung una na.
Wa pa hato pa dito sa NEP, National Expenditure Program pa. Wa pa'y gaa. Sa ito pa, wa pa'y balaod na kinuha pa mapirmahin day. Kaya ang General Appropriations Act, unya naman na mapirmahan kung mapirma ng President, diha na mahigala ang balaod na. Suwa pa gani, mahimong balaod, giplano pa lang, gideliver ng 10%. Pagkangil-ngiga, eh. Kisa may makasukol ani-ani. Kini mga diskaya, kini mga dagko, mga higala nga mga contractors, mo na makasukol. Mo bitaw na nga, ay mo katingala. Di pa gani, mahigala na pa gani pre-qualification bid pa gani. Notice of award, mahigala. Advice na dayon sa kuan nga, adto as diskaya, magpartner mo kay aron nga, maayo to nga partner. Nganong maayo, makahadba, hatag na mag-advance. Di na paabuton pa ang kuan. Nga naa ng kwarta bitada nga ni ana, kwarta na kuwas. Wapang kwarta. Gidrawing pa dito sa Congress. Gidrawing pa. Wa pa magaa ha. Wa pa General Appropriations Act. Buti pasabot ang gaa, balaod na siya. Pirmado na sa presidente. Wa pa gani mapirma sa presidente na 19%. My goodness. Okay, proceed, Nems. Okay, Nems. Go ahead, Nems. At po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At meron pa pong mga UA po, ang program allocations po yata yon na naibabarang po sa akin noong 2024. At hindi naman po lahat yon ay sari-sari pong project po yata yon. 2.85 billion po. Yung pong sa Tayo pa, freeze dong, freeze. Timan iha, ang iyang pamahayag may gala sugod og baba og pundo 2022. 2023, 2024 Marcos na time na. Timan ninyo ang iyang mga higalang mga dates nga gipang-mention. 2022 nagsugod. Nya 23, 24 kanang mga panahon na. Muna nga ang grabe mahigalang corruption gyud sa flood control 2022 to 2025. In fact, ang Cebu nga kita mo'y second di ay kanina between 2022 to 2025. Ang Cebu nga nakakuha og 26 billion karon na 2022 to 2025. Ang QM Builders nga nakakuha may galag 7 billion karon na ng panahon na. So di pa pwede mahigalang mingon nga imong likayan ng Marcos administration. Okay na, isugod sa 2012. Kung gusto mo, kang Pinoy administration, kang Duterte, ligsin ninyo tanan. Pero di mahimo nga dili maligsan kining kang Marcos. Even sa Alcantara, ingon sa 2022, nagsugod, 23, 24, diha na. Ang grabe mahigalang mga pundo nga, grabing kinawatay na. Ato ning padayonon mga kagalan, pero insinyas masiki nga mag-Manila sa kuno. Okay, ato sa padangat ang Raymond 558 Manila nya balik ta. Ato ra kung analisaron og maayo ning iya mga pamahayag. Unya unsa may direksyon gyud nining maong investigasyon karon. Asa man ta padung ani? Unsa may tuyo ani? Target ani ba kadto tuang masakpan yun kinsay mga tao nga involved sa corruption nining flood control or ang gukuron kadto rang mga kontra sa administrasyon?